Day Jinjin, mao diri imong anak sa probinsya. Kadako anagod niya. Anak? Ikaw din ang akong inahan? Di na kunin mo, Nay. Di na kunin mo. JP! JP! Kita na Nanay Jinjin, JP! Dagan man isulti Nanay Jinjin mo. Pasabot lagi Nanay Jinjin mo tanan. JP! Sorry na ba? Pasayloan na good Nanay Jinjin. Pasabot lagi Nanay Jinjin mo tanan. JP, sorry na jud Nanay Jinjin jud. Pasabot jud Nanay Jinjin mo tanan, tanan jud. JP, sorry na JP. Sorry na. JP, pagkita na good Nanay Jinjin. Sorry na jud Nanay Jinjin. JP. Pre, pre, kinuktok ka na sab. Ay, ako lang ginauna ba, pre? Kung angay na pag-ibutyak ang tanan niya to nila, kung dili ba makapasamot sa sitwasyon. Pre, makabalik ka na sa imong pamilya. Maunay importante. Pre, mas nindot man na lang ako ba nga gidawat ko balik sa pamilya. Apan, ang ako lang nahiupsan ba? Labi na yun ka perla o ni Shane Pearl. Nga, mura bitaw, wa sila makahatag o higayon sa taong sadaan. Barbag, sa ilang tanaw, grabe na yun kayong akong saga na buhat. Ibutan ta, nga ako'y naghilabot ni Jinjin. Apan, syaro naman sa Frey, di na lang sila makahatag o higayon ako. Apan, mas nindot yun, pre. Kung ila kong pasayloon kay, ila kong di mahal. Basta pre, ayaw gyud ko subag imong hukom. Bitaw ka. Oras na itong waton. Igo lang mauli si Mama Pergi kan sa trabaho. Mga tuta sa bahay. Unya, ako sinusultian sa tinuod. Kung ilang kong tawtriso, kung ilang kong kasilagan, anak ko mahimo ana. Saon, nakasaan mo ko. Ang sakit lang yun. Nga, astan si JP o si Jinjin, nilagot din ako. Basta pre, ayaw na gyud ko subag imong hukom ha. Karong tigpamuhi sa klase, mga tuta sa inyo. Aron ibutyag nato nila ang tinuod. Nga si Elmer mao nag-rape ni Jinjin. Jinjin! Asa ka na, Jinjin? Isa ko, JP nagtungtong, ato ko gawas, ato ko layo. Asa man na JP? Layas na JP nagtungtong. Layas good. Wa tayo Jinjin. Wa tumulayas day, uy. Asa ko taon to layas nga, on to masuhito din he. Wa man to katultol, masaal palang uro ito. Ni arato din ni ato na to pangitaon. Waman JP nagtungtong. Amo na, gilibutan din eh, inday Gina. Wajud mi kita JP. Hey, David, sige ako na sa pangita. Tuwa na mas inday Gina ni puli magbantay nga to sa bata ni Corazon Pearl. Ako'y mangita. Ay kabalaka da Jinjin. Ni ara lagi to din lagi. Wa to atog layo. Wajud lagi noy dongdong. Lukop na namo. Pangita tanan diri. Luan suok-suok. Wa man jud JP. Basta suwayan na tong pangita. Inday Jinjin. Nay, suway ko nog pangita dito sa kwarto ni Ma'am Pearl. O di ba sa kwarto ni Ma'am ni nang Siana? O di ba dito budiga ka to bitong giprisuhan nimo ni adto?
Pangita, adito, ang kanang mga sukwan, basta kanang, pwede siya mo tago ba? Ito, adito, kaya ako mangita sa kuna dito sa gawas. Ay, oh, bitaw, naidungdong no? Dito? Pangitaon na ko dito katong kwarto gipresyuhan nila. Mama per na ko ba? No? Kasi naadyo, JP. Basit na adyo dito, Jod. Sige, naidungdong. Sige. Nya, ako sa pangitaon, dahil ay kabalakan niya lang ito din. Sige, naidungdong ha. Dali. Oh, magbuwag man rin mo. Sige. Hoy! Jimmy! Jimmy, asa ka? Hoy! Jimmy! Hoy! Hoy, Jimmy! Asa ka? Asa ka? Asa ka? Agi, ako noy. Hindi. Asa na kuno ka? Wala ka ako noy. Malayas ko. Layas imong kagaral? Layas butaon? Kabata pa nimo? Makasugat mo ka niya, boy, praktisan ka. JP! JP! Totoo na. Layas. Naidungdong! Biyaya lang kami naidungdungan! Gusto lang makibulti na Jinjin, JP! Wala, istoryahin na. Batang gahigo, di na ba na mayo? Sige day, Lord na boss, maarin ako. JP! Layas, gamay ko. Ano ay mo makugigapos? Gusto lang gapos ni mo Nanay Jinjin! Gusto man mayo sorry Nanay Jinjin! Ano na makakmang ka? Nangutana ko ni mo nga ikaw ba ang akong inahan? Ingon ka si Mami Shane. Ilaman pagbuot, be. Ilaman tanan pagbuot. Wawa man kuno kay future kung Nanay Jinjin imo inahan. JP, diday ka ganan Nanay Jinjin imo inahan. Ikaw di mo Nanay Jinjin no. Kay tayo dead man. Di man na maunay ba? Manahan man gani ko nimo kay buutan ka. Inyo si Mami Shane. Pinamilang ko niyang bunalan. Dili ko niya love. Ano na makakmasadog ka na ako, Nay? Bantog di ay nga dili ko love ni Mami Shane. Kay dili di tinuod na ko siya ang akong inahan. JP, I'm sorry ha. I'm sorry na. Naingon man bitaw ka nga, kay nag-anak na ako. Pero wa ko matuon nimo kay abi na akong nagpataka lang kag yaw-yaw. Wa bitaw ko pataka sulti JP. Tinuod man to ako sulti tanan. Tinuod bitaw kato Rosario Lolasiana sa probinsya. Dayon nagbati man ko ato dayon pag ingon ni Lolasiana ang ikatulo nga misteryo sa kalipay mao ang pagkatao sa anak sa Dios. Dayon gawas dayon ka JP, dayon hilat dayon ka. Mao bitaw nga nimo kay JP kay Jessie Pearl din. Ang Jessie agikuha man na sa name ni Jesus. Nya lula siya naman nagbuot imo name JP. JP, love man nimo Nanay Jinjin. Ikaw JP. Love mo Nanay Jinjin.
ay sukod mapailubon ug matuod gihatag mo sa kalungan